Upat na yun ka impeachment complaint ang sus ganaghana na ni Hanggang Vice President Sara Duterte, upat na yung kabuok, mas tandaghana ni na matabang ni ha. Ang ni-file kagahapon, labing awahe, si Attorney Nathaniel Cabrera, unya gi-endorso ni House Deputy Speaker Paulo Ortiga nga taga La Union. Unya gisundan pag yun ni Bini Abante, nga kongresistas kauloha Manila, matod pa ni Congressman Bini Abante, di na gid siya mo atras. Kini human ini pagpahil gipahibawag gahapon dayon ni Vice President Sara nga unyas 28 magpresidente gid siya. At bangan sang risa. Matod pa sa mga dumadapig ni Sara nga angay karon na gyud kuno angay panahon nga mudagan si Sara magpresidente. Kay matod pa importante kuno nga mupuli ang giingon nga tuloy kuno ang laban unsa ni ihang giingon tuloy ang laban ibalik ang tapang at malasakit. Kay karon matod pa nila kaning ingong naglingkod sa Malacañang naa didto ang malasakit kuno. Ba? Di malas og sakit. Gilingkuran sa bangag. Pinagi atong ilang unit team karon nahuog naman huog unit teams. Uban sa pagpahibaw ni Sara na pagpangayo niya pasaylo sa katawhang Pilipinhon nga matod pa niya nasayop siya sa paghukom nga vice presidente na siya ni atong 2022 nga wa sa magtuo nga bangag di ay ang ihang kapare. So matod pa niya ibalik ang tapang at malasakit. Iya ko nung igahin ang ihang ang ihang kusog kinabuhi og ang iyang kaugmaon alang sa katawhang Pilipinhon hindutan paminahon sa Ba? Pero kagahapon ang reaksyon ni Governor Pambari 4 nga gituhuan nga sakop siya sa DDS. DDS ka Oh ba? Wa mo kihol ang gobernadora matod pang Governor Pambari 4 ang iyang priority karong nga panahon ang katawhang sugbuanon dili pareha atong lalay Ba? nga naghasi-hasi sa mga botante nga giingon hinoong wa na say lami na pilde. Oy nakaingon. May buntag sa labing batanon nga kanhi international boxing judge na minaw siya. Uy. Nades dumagiti. Sus timinga karon lang gid. Karon na ni sa Attorney Torion kay ako ginintaw gono na. Kay banaghap ra unta Miss Boss Glenn og tawag dire ni Attorney Torion. O ang among second priority si Attorney Ferdy Topacio pero naamres Attorney Torion. Boss si akong bossing si Boss Salvin Lagumbay ang ambungan. Palihog ko kuhit ni Attorney Torion basig ko karon totoo na human sa commercial break. Tawgo na mo siya. Si Governor ako padayon na si Governor Pambari 4 siya unya na. Colorblind lang sa koron sa politika. Ari lang sa ko sa katawhan nga akong angay serbisyuan. Ingon siya nga, politika o niya na. Oh ba? Pareha silang Risa. Nga si Risa, ingon siya nga, anunsyo siya o niya sa last quarter karon tuiga, meaning, Oktubre to Disyembre, mahal ba last quarter, or sa iyong bahin sa 2027, magpresidente siya dili sa kapilya, dili po sa mga organisasyon, kundi sa nasod na bagyo di ay, matingil nga o kuyawa ni. Pero, matod pa ni Jaime Marcos, kontra man kayo sila bangag yung igsoon. Nabawang kontra niya si Lisa katong iyang bayaw nga pertis ang matod pa ni Butod ng tiyan sigig hingo sa ng asos agta. Matod pa nga, si Vice President Sara Duterte, mao kuno ang solusyon. Kay mao to iyang slogan, ay may solusyon, otro sa ning kanghan, otro sa ning wahinungdan. Naloko na. Marcos ang gihapon, pero wa siya mo kihol. Ay, matod pa, ni Ruben Padilla, otro sad. Oh ba? Angayan ko no sa 2028, girl power. Gahom ko no sa kababayan, anway labot, ang tumboy ug bayot, ane. Matod pa, kinahanglan ko no sa 2028, nga, si Vice President Sara mo imudagan pagka-presidente. Ang busy,
si Aimee Marcos kay solusyon ko, no? Si Ruben Padilla, mura na siya queen maker, di na siya king maker. Queen maker. Kay og sa gitara pa ni iyabag na daan. Pero ato ni isagol unya taon pag yun mahumaning struggle des carbon ay kagahapon ang pango sa Karbonhanong Alyansa, mura po ni silang politika, no? Karbonhanong Alyansa press conference nagsigit-sagit na po ang singgit sa mga vendors des carbon nga ipa-review or ipabasura ang joint venture agreement tali sa Cebu City Government o sa Megawide. Matod pa po sa Megawide, og inyong ibasura, wa pa'y basurahan ang Cebu. Kay ang Binaliw landfill, sira na. Ba? Ato na yung suwayag kontak ko niyan totoo. Kay sira na ko ng sanitary landfill, og ibasura. Pero ang pasabot din nga, dili yun angay nga ipa-privatize ang carbon market kay alang nis katawhan nga mga mamalitay o manindahay diha sa maong merkado. Okay kayo? Okay sa kayo? Kagapon gipresentar na sa taga-Department of Public Works and Highways, way labot na ni Lobelia kay gipasangin lang tong perting kawatana. Naman siya diresibo. Gipresentar na kagapon sa taga-DPWH ang dito ni Mayor Jong Kiwano ang giingong ikaupat nga taytayan nga maglangikit gikan res Mandawi ngadto sa Opon unya ang mo finance nini ang Japan International Cooperation Agency kon JICA. Matod pa nga ang JICA mo'y mo pondo nini alang sa ikaupat nga taytayan pero dito sa Opon wa pa man adtua ang ilang mayor nga si Cindy Kato Loper Chan. Ang ilang kongresista nga bana sa mayor basig, muingon na po itong, nagaibaw na mamuntan na. Nagaibaw na mamuntan na. Okay kayo? O niya, des Merkules, ika-40 na katuig nga kasumaran sa EDSA People Power Revolution in 1986 ni gipalagpo tong amahan ni Bangang nga gihulagway dili to adik wato pasanginling adik pero gihulagway to nga super tulisan natala tong iyangan sa Guinness Book of World Record nga tulisan apan matod pa nabuhi og kalit tulisan o niya gipasanginlan pang adik ang presidenteng Bangang. Pero matod pas panawagan sa Makabayan, mga kongresista sakop sa Makabayan silang Antonio Tinio. Wapo sa siyang nga, Antonio. Sa ACT Party Alliance of Concerned Teachers, Courage, si Antonio. Di lang kaya ko na minumiraho na ilang list. Nga, nanawagan sa kagahapon, nga Unyas Bercoles mag-abot dito sa EDSA Shrine, ang tanang mga nagpagkamanang Pilipinon, o niya ang ilang singgit, ngigoy, ang singgit nila, lahat ng sangkot, manananggot. Usmo na ko ha, ang ilang singgit, lahat ng sangkot, manananggot. Askan na ka ng tuba, tingnan no? Daghang kayo nindot nga mga hisgutanan o niyang totoo, kay kini nanukad na sila. Gusto nang mupuli. O sa man gusto mupuli? Mupuli para ilisan ang kanang gitawag nilag malasakit. Gitawag nilag malasakit kay di malas og sakit.